Bubot yung mga estudyante guys, oh. Mga kabataan guys. Back to school na po guys. Oh, bilihan ng mga kabataan guys. Ako ng mga dinikanan guys, sa sakit sa mga anak guys. Oh, sa bubot na. Ay na sila lain guys. Ha? Grade 3 na dia. Grade 3. Back to school na naman ang mga kabataan guys. Oh, yung mga kabataan guys, oh. Mga kabataan. Oh guys, oh. Yung tag-agi rin sa tulay guys. Tingnan sa nag-agi lang guys, oh. Pula guys, oh. Tulay guys. Hindi kaya guys, agihan guys. Tingnan sa nag-agi rin lang guys. Para guys, oh. Tulay. Overpass. Tingnan sa nag-agi rin guys. Kaya diyan na sila nang-agi daw ganiha guys. Sa overpass. Pagubot ang mga kabataan, no? Back to school na naman. Okay guys, thank you for watching guys.